Gidagsang sa mga miyembro sa tribo nga sagad residente sa sitio na Silaban, Barangay Palmahil, Talaingod, Davao del Norte ang uplan serbisyo sa kalinaw sa mga personahe sa probinsyal nga gobyerno. Kinina ang ikatulong hugna sa uplan serbisyo na pahimuslan sa indigenous peoples ug mga mag-uuma ang mga serbisyo nga gidalit sa gobyerno sama sa medical, surgical ug dental. Subay sa record, 519 ka mga residente ang naka-avail sa libreng check-up, 50 sa dental services ug 89 ka mga batang lalaki ang nag-edad og 7 anyos pataas ang libreng natuli. Apil sa gipang apud-apud ngadto sa mga residente sa lugar ang 11,250 ka mga abaka seedlings, 600 ka mga similya sa lubi, 60 ka sako sa abono, 156 ka mga bata ang nabakunahan ug 3,029 ka mga medisina alang sa mga hayop. Pagkahuman sa sitio na Silaban, sunod nga girumbo sa mga personahe sa provincial government aron dalitan og susamang serbisyo ang mga residente sa sitio Sentral Baugan, Barangay Palmahil alang sa ikaapat nga hugna sa uplan serbisyo sa kalinaw. Diin 341 ka mga miyembro sa tribo ang nakabenepisyo sa medical services, 64 ka mga bata ang natuli ug 49 ka mga residente ang naibtan og ngipon. Dunasay gidalit nga 11,250 ka mga abaka seedlings, 400 ka mga similya sa lubi, 60 ka sakong abono, 54 ka mga bata ang nabakunahan ug 1,046 ka medisina alang sa mga hayop aron makatabang sa pagpanginabuhi sa mga residente. Usa lang ang uplan serbisyo sa kalinaw sa mga programa nga inisyatibo ni Governor Edwin Hubahib nga naninguhang mahatod ug mapaduol ang mga serbisyo sa gobyerno ngadto sa katawhan nga nagpit-o sa kinabuhi. Mga komunidad nga naa sa hilit ug lagyong dapit sa probinsya o nasakop sa geographically isolated and disadvantaged areas kun gidas ug hilabi na sa mga pamilya nga apektado sa pagsuspinde sa operasyon sa palit sa mga abaka sa Davao del Norte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.